Badi, badi. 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 Aba, tawag badi. Nga naman ba, de? Nalumos akong isda, badi. Ano nalumos man na? Wala na mo tuloy lang, oy. Kaya doon na sa ospital. Tara. Panayaton sa hospital. Tayo na ni. Uy, Nay! May ngunto, Nay! Uy, dong! Suroy! Uy! Bungol-bungol man na ka, Nay! Uy, dong! May uto sa dong! Asan ka, pre? Nagdang magmanok. Manari ko, pre. Atos pikas baryo. Uyog ka? Nagdalam lang kag piso. Unsa man, pre? Iyaman ni kanak. Ihangyam gid siya sa kuwang nga kuyo gid siya kay mutanaw gid siya sa away siyang amahan. Badi, gabihan na nga tabukas, ha? Mag-gym ka, ta, Badi, para macho, ta, Badi. To, Badi. Kinahanglan, ta, macho, Badi. Kaya maunig, kinahanglas mga chicks. Panahunak na naglawa, to. O, lagi, Badi. Mag-gym, ta, Badi. Tana. Stop. Gigi. Wow. But. A few moments later. Grabe nang nakuwas kung lawas ba diyoy. Daghan pagi kay Gabs. Ako gani ba diyo? May mga masin bitaw. Kaon mo kamunggay para inyong gugma magtiunay. Kaon og okra para maakuan ka. Kaon mo batong para maayo mo patong. Mark Beats. Kaon og talong para imong gugma lugay mapalong. Kaong alugbati para maayo ka mo diskarte. Your world is my world and my fire. Kaon mo kalbasa para maayo mo mahimo og bata. Kaon mo og utan para dili mo biya. Kaon mo ginamos para inyong gugmatin. Kaon mo hipon para ikaw ay iyang mahalon. Kaong adobo para di ka mo lagubo. Nay, nagpila din imong mga tanom, Nay. Kanay dong. Pag 100 lang ni dong. Tingnan ako asawa. Sige, Nay. Palit ko usa, Nay, kare ni ay.
Di arang bayad oh. Dili lang ko na ito ay. Bailit na na. Oh! Nga naman eh. Di ba tag 100 man kanimong tanong? O dong. Pero kato lang ako ang orange yung color. Kaya makamuto kong favorite na color ba? Ah, mo ba na eh? Oh, sige na, di araw. O salamat dong. Yo! What's up mga eskalawag? So thank you kay kay human yung lantaw mong video. So salamat kayo mga eskalawag sa inyong pagsuporta. So mga imig salamat dahil sa mga filo taboy lanon nga ni support sa mong YouTube channel guys. So salamat kayo. So karon mo shout out sa dami sa mga nagpa-shout out no. So shout out dai ko ni Carlos Suki, Stephanie Alvaro, Brian Yamson, Daryl Chris Damos aka DJ Daryl. Shout out dai mi sa tanang DJ sa Brigada News FM Bugo og sa Cebu Mix Club DJs. Og shout out dai mi nila ni Char Mourinho, Jar Rastafari, Richel Alvaro, Gisrael Claro. Og shout out dai mi sa nag-challenge sa swimsuit sa Karsada sa Tabaylan. So shout out dai po ko ni Nicole Faith Muniba, Kikin Sinanguti, Rachel Tudlasan Lagnason, Hans Alfred Silye, Sofia the First, Jonard Montisilio Dagandan, Idol Tasan og Nick Kent. So shout out po dai ko sa akong pagumangkon nga si Frankie Ibon Yuson. So congrats kayo ni Mot Bon sa HK Scholarship Program sa Southwestern University. So keep safe and God bless. So sa katong wala pa rin ka-subscribe no, so please me subscribe sa akong YouTube channel guys and hit the notification bell para ma-update mo sa mga kabuang. So tabay lang tabays! It makes your life! Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab.